May ngapon ka natong tanan, ilabi na sa akong mga kaubanang Kristohanon diya sa United Church of Christ in the Philippines. May ngapon, ilabi na kang Virgie Babor o ni Junji Babor. Brad, may ngapon, ilabi na kang Jobert Babor. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 28 nga nag-ingon, Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an nga cross ug papahulayon ko kamo. Pero di pa ta magsugod, magampo ta halang doon sa lain pang kapunon ug oras sa among kinabuhi. Tabangi kami Ginoo nga ang among daladon among ihatag kanimo ug dili lang namo ako-akohon. Amen. Sumala diri, nag-imbitar si Kristo kanato nga maingon siya nga umari kamo kanako kamong gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an ug papulayon ko kamo kana bang mga problema nato mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Ilabi na sa mga problema nga dili nato masulbad. Munang muduol kita sa atong Ginoong Kristo kay papahulayon ug mugaan ang atong pagbati. Okay, sumala diri samtang ako nagbasa diya sa parke sa Lunita sa akong Biblia, sagad kong mahunahunaan nga ang mga taong gikapoy ug nabalaka miduol kang Kristo sa tanang paagi sa kadtong mga biyahero, miduol kanako. Siya miingon nga unsay angay niya kunong buhaton. Gingnan nako nga kinahanglang muduol ka ni Kristo samtang naa kay problema, kay mugaan ang imong problema o palas unon sa kinabuhi kon adto ka mo dangop niya. Sumala diri miingon si Jesus, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo sa Mateo 11:28. Alang ni adtong nagtuo kang Kristo, dili lamang kini lumalabay nga kapahulayan kundi dumalayong kapahulayan sa kalag nga magpabilin kanila bisag asa sila mo paingon. Ang Kristohanon nga nahigugma kang Hesukristo usahay ihulagway nga nagdilaab alang sa Ginoo. Pagkatukma nini nga hulagway sa dapitong kainit sa presensya ni Kristo nga mukuyanap gikan sa kinabuhi sa iyang mga anak ngadto sa taong gibudlayan sa masamok nga kalibutan. Kinahanglan magkinabuhi kita sa paagi nga makita sa tao si Kristo diha kanato ug maaghat siya sa pag-alirong sa kahayag siyang gugma nga naghatag sa kinabuhi. Okay, kun sa pagtan-aw sa usa ka tawo na katamanggoy kahayag sa kalibutan mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, muduol sila nato. Munang advice nato sila nga kinahanglang muduol sila ni Kristo samtang dili pa ulahi ang tanan. Tod kay nahibalo man kita nga ang muduol ni Kristo kinahanglan nga itugyan nato sa Ginoo ang atong mga kabalaka ug mga problema, kay ang Dios anda mo paggaan sa atong gipas-an o dumalayon nga kapahulayan sa atong kalag. Munang mo tubag ang Dios atong gikinahanglan mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Kinahanglan nga kung aduna tay problema dili nato ako-akohon. Itugyan nato ang tanan natong gipas-an kay ang Dios mo tubag sa atong gikinahanglan. Andam siyang mo tubag sa tanan natong mga problema ug mga kabalaka. Dili nato ni pulupas-anon ra ang tanan atong itugyan. Kay mugaan ang atong palasonon kon si Kristo mo'y atong kadangpan. Amen.